Basing gusto ka pang load. Tagate ka pang load. Lagi load yours? Naka-Gcash diya? Magpa-cash in ko niya. Patilawa ko ha. Wala di kibiyahe ron yours. Ay, isa rin ka parcel. Pwede na ka rin susimahan na rin eh. Basta mag-date ta ka ron. Ikaw ba nga nung nag-delivery man ka? Pwede man ka sa salon. Daghan mo deliver ko ng mga gwapo ang kuwantuan. So, daghan ko makita ang kasalasing tao ng mga pogi, ng mga itsuraan. Di ba? Oy, God? Yours, basta gwapo yung income ha? Bahini ta diya. Hey, mura ang buang. Bis ka pagbuhi unti ka. Lato doon na parcel dito kay basig ipangita na na. Kapoy nag-deliver ay. Inig-abot dito. Mingon ng client. Wala kay kwarta, sir. Order, may kwarta. Buang. Bitaw yours, dahan di nga anak karon ba? Mag-order niya, way kwarta. Ikaw, kabalo ka mo order? Mag-order, tapos free delivery sa ko Go. Ayaw oy, walay kwarta ron. Ako lagi bahala lagi. Wait lang, ninawag. Hello, boss. Sir, nasa na ba yung order, sir? Ganina, yung may sibabot, sir ba? Boss, ulat lang, boss. Kinaplatan ko, boss. Madali na, siguro na, sir. Magpa-change oil pa ko, boss. Tapos maniud to pa may karon. Dagong-dagong, boss. Umuulan ron. Ay, si Dagang Yason, sir. Ganina na, pinagulatan na, sir. Laban na jud tol, laban na jud. Sige. Ulat lang, boss. Laban jud tol. Ayaw tol. Ayaw jud buhi tol. Laban tol. What the heck? Gaya pa, oy. Sir, madali, siguro na, sir. Ulat lang, boss. Ay, sige. Atat-atat niya, ha? Ulat lang. Kami adjust. Di dako na maligig tingog sa imong customer. Ihatod na dito. Perino Montana. Oh, no! Perino Montana. Sama ni? Siya ni? Perino Montana man yun? Sir, kailan mong Perino Montana? Dala akong itoon. Patay na. Hala ka na namatay man. Kanay mong order na mong gidala, tambal na niya. Tugay kay ka. Wala sa kabot. Sinsya, boss.